Gipahigayon karong tibok bulan sa Setyembre ang LGU Satellite Office visit aron mas mapaduol ang nagkalain-laing serbisyo publiko sa katawhan. Gani ang maong kalihukan gipanguluhan ug gitambungan mismo ni Mayor John T. Raymond Jr. nga nagpaabot sa iyang padayong suporta ug inisyatibo sa paghatod sa serbisyo publiko sa matag barangay. Matud pa ni Mayor Raymond, ang satellite office visit naglangkob sa tinguha nga ang lokal nga pagagamhanan mahimong direkta nga makaatiman sa panginahanglanon sa mga residente. Ang maong pagbisita giduyugan sa tanang frontline departments sa LGU Bayawan. Matud pa sa mga residente ug mga benepisyaryo, dakong tabang kini nga serbisyo kay makadaginot sila sa oras ug gasto nga dili na kinahanglan motungha pa sa City Hall alang sa ilang mga transaksyon ug dokumento. Dugang pa, gitakda na usab ang mosunod nga mga satellite office visit kauban gihapon ang mga naasoy nga mga opisina. Setyembre 23, 2025 sa Barangay Nara, Setyembre 25, 2025 sa Barangay Dawis. Gilauman nga mas daghang katawhan ang makapahimulos sa maong serbisyo ug magpadayon ang LGU sa paghatod sa maayong panerbisyo ngadto sa mga residente sa Bayawan. Gikan sa Media Bureau, kini si Jonah May Bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.